Epekto sa El Niño, padayong nasinati nunod sa pagmino sa uwan. Gikan sa Enero hangtod sa Enero 24 karong tuiga ana pa lang sa 27.3 millimeters o normal rainfall. Tamang amount na sa buwan sa Sugbo karong buwana. Mato sa PAGASA, nagpasabot kini nga way below normal ang uwan nga nasinati sa Sugbo ug susama usab ang nasinati sa ubang mga dapit sa nasud nga napaka-color red. Samtang ang dapit na ka-color yellow nagpasabot nga below normal rainfall amount ang nasinati. Minus lang ang mga dapit nga nasud sa color green nga nagpasabot nga near normal amount of rainfall ug ang blue color nga above normal rainfall amount. Sa pagkakaroon wa pay usay nakita ang pag-asa nga may LPO baka bagyo nga maumol sa mosunod nga mga adlaw nga makapada og uwan ilabi na sa Kabisayan. For the next 3 months, wow, kana sa may February, March, April is naghapon ta sa way below normal. So mo na siya nga sa pagkakaroon is mag-monitor gyud ta, especially nga natin ongoing karon nga El Niño.